Mayong buntag kaninyong tanan, mga kaigsunan, mga content creators, supporters, mga followers, mga kaigsunan, lukop tibok kalibutan. Mayong buntag kaninyong tanan. Ani alasab, aning orasan na itakman aning buntag ang inyong ubos nga igsoon, ang inyong blood Emilio Dalugdog Cornetis. Ani ay akong hiskutan, akong reviewhon ang barang kasulatan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ako lang klarohon ang kabahin sa nangaging mga siglo sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Sa dihang nagtukod siya usa kasimbahan nga iyang gipian ni Pedro. Nya mabasa man nato ni sa Ebanghelyo ni San Mateo sa kapitulo 16. Atong sugdon pagbasa ang kapitulo 16 sa San Mateo bersikulo 15. O ningon din ni Jesus, nangutan na kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Manay tubag ni Pedro. Mga giingnan siya ni Jesus. Si Pedro ha, giingnan ni Jesus. Simon, anak ni Jonas, bulahan ka. Bulahan ka ha. Isara ka tao gi itumo niya si Pedro na. Dili, bulahan sila. Ang bulahan mo. Bulahan ka gayod. Kay kining maong kamaturan wala maabot kanimo. Kanimo ha, bantay na to. Kanimo. Wala mayon nga moabot kaninyo. Kanila. Kanimo. Isa ka tawo lang nagtumbok ngadto kang Pedro. Bulahan ka gayod. Kay kining maong kamaturan wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo. Kundili gihatag kanimo, another kanimo. Pero si Pedro ang itumbok ini, dili kanila, dili kaninyo. Mao ni ang pamatuod nga nagtumbok og usa ka tawo. Sa disay tumalikon og mitubag si Simon Pedro, ikaw mo ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayod kay kining maong kamaturan wala maabot kanimo. Kanimo ha nga tukang Pedro, gikan sa bisan kinsang tawo kundi gihatag kanimo. Isar ka tawo kanimo kang Pedro na ni. Sa akong amahan nga ato sa langit, busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro ni. Ang ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Isara ka tawo ang iyang giatubang hangat diha niya tukuron na iyang iglesia. Pagpiyal og bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog ini. So mao ni natukod ang usa ka simbahan sa atong Ginoong Jesucristo. Pinagi siyang pagpakiistoran Pedro nga diha ni Pedro tukuron. Isara ka tawo ang iyang gikatubang ha. Iyang istoryahan og sa 19 nidugang sa eksulti, ihatag ko kanimo gyapon, dili kaninyo, dili kanila. Isa lang yun ang iyang gilitok dinhi, isa kataw nga mo si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi. So mga yawi daghan sa gingharian sa langit. Ang imong idili, imo na pud ha, imo dili. Ang inyong idili wala magamit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sab dito sa langit. Naghiskot gyud usar ka tawo, dili daghan, dili ninyo, dili kanila. Ngadto ra ni kang Pedro si Jesus nakiistorya nya usa ka tawo nga iyang gipilan. Nya sa 18 lakto ta sa kapitulo 18 San Mateo kapitulo 18 bersikulo 18. Ni ay pamulong din ni Jesus
ang pagdili og ang pagtugot ang iyang isgutan. Ingon din sa bersikulo 18 sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 18, ug busa sultihan ko kamo, o din na nagamit sa kamo. So daghan ng tao yung ikatubang. Kinsa kahan yung mga tawanan kamo. Ang inyong, nagamit sa inyo. Daghan na sila nga gikatubang ni Hesus sa pagsulti ni Hesus ini. Og busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Og ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Og sultihan ko pa gayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, timana to nagamit sa kaninyo, ato padaghan ang iyang ikatubang nga iyang istoryahan, ikatubang. Og sultihan ko pa gayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo, bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan ato sa langit. Kay kung may duha, kung tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ato ako uban kanila. Ato ning tagsa-tagsan pagsabot. Unang pagpiyalip Ginoong Hesus ngadto kang Pedro, si Pedro na iyang gikaistorya, pero daghan na sila 12 ka tinunan ng iyang gikaatubang niha. Kay gipungutan na gud sa simgranan sa bersikulo 15. Kung giyon sa nila pagsabot 15 si Hesus. Nya gipatubag unto sila. Nya ang nakatubag ra sa saktong pagtubag sumala sa gusto na tubag ni Hesus, si Pedro naman. So mao na to nga gipian na ni Ginoong Hesus ang pagtukol siyang usa ka siman nga tukang Pedro. Si Pedro ra ang gipanan. Dili silang tanan. Wala siya mag gamit og polo nga kaninyo. Kung dili kanimo ang iyang gigamit. Unya kaning sa bersikulo 18 sa kapitulo 18 sa San Mateo, nigamit siya kaninyo, o kamo, inyo. Tungkol kay human siya nakasulti, wa man gibutan din unsa na ning adlaw, ikapila na ni kasimana gi kasi ilhang panagtigom. Kay daghan pang mga adlaw nang labay ini, lain na pud ning adlaw nga nakig-istorya siya. Dili kay anang adlaw lang. Kay sunod-sunod ning istorya ini. Daghan namang mga nagyan nga mga adlaw ini, usa na pud ni usab sa istorya nga daghan na nagtapok nga pulos na gihatagan niya misyon nga kadto mga tawhan nga gipili ni Hesukristo nga 12 ka mga tinunan gitawag og apostoles. Ang ilang leader ato mao ni si Pedro. Ang gipialan sa usa ka simbahan nga mao'y mag-leader, unya nanay kauban si Pedro katong 11 ka mga tinunan nga gitawag nga apostoles. Mao to yang kauban, mao to nga hinggamit ang pulong ni sa kapitulo 18 bersikulo 18 ang atong Ginoong Hesus nga kamo, inyo, busa sultihan ko kamo, ang inyong idili din sa yuta, idili dito sa langit. Daghan na sila, pero dugay-dugay na to nga nilamay itong mga adlaw, itong adlaw nga din usa lang katawang istorya ni Ginoong Hesus nga si Pedro nga dito ipial niya sa kasimbahan nga gipilan siya sa mga yabi dito sa gingan sa langit. Kumo kay si Pedro usamang ka leader, so simpre katong iya mga sakop kauban na niya. So giotro gi-review ni Hesus pagtugon nga sila nang tanan ang makadungog, nga sila nang tanan ang sakop sa 12 ka tinunan, ang adunay katungod sa pagdili dinhi sa yuta, idili dito sa langit, ang itugot din sa yuta, itugot na dito sa langit. So sila na ka-line up na sila. Mabitaw na nga atong hinumduman nga si Kristo baya Pangulong Pari. Siyempre, mga sakop, mga sumusunod niya, mga pari masadto. Pablo sa kapari, Pedro sa kapari. Halos sila nga sakop sa 12 ka tinunan ni Kristo nga pari. Pero na sa mga ebanghelista, si San Lucas, sa iyang true to life story ni San Lucas, usapon sa kadoktor nila nga grupo siya ra ang doktor, siya ra ang taas-taas og grado. Pero ang uban na niya, mga ubos na taon og kahimtang kabubotong sa Ginoo nga makabig nga mahimo niyang tinunan
aron mapuslan da sa pagwali sa mayong balita nga iyang kapilan nga isip sumusunod nga leader ni Pedro diha sa usa ka simbahan. Mo na nga dili diha dayon moingon nga daghan ang gipilan ni Kristo. Hantod kitang tanan karon muangkon nga usa ta sa adunay gahom sa pagdili o sa pagtugot unsay atong idili dinhi ta wala tay labot ana kun dili nagsunod na lang ta usa ka leader dili ta magbutbuot nga kita na magbuot nga sa atong panahon karon nga naibabasa sa Biblia nga kita entitled sa paghukom, entitled sa pagdili o entitled sa pagtugot. Dili kun dili natay gisunod nga usa ka leader sa simbahan. Mao na nga si San Pedro isip usa ka leader na say kaubanan nga mao na to ilang buhaton ang gitulo ni Hesus. Sila nagsabot-sabot nga mao ni atong sulod ha, mao ni instruction ni Hesukristo nga ang mga pamalaod nga atong i-implementar sa atong usa ka simbahan nga gitok ni Kristo nga gipil sa ato mao ni ang atong katungod, mao ni atong balaod. Pero kana nga balaod dili kay kita maghimo-himo putag balaod, labi na nang usa ka simbahan gitok ni Kristo nya na misinterpret pagsabot sa atong kaigsunan des bilang kasulatan nagtukod pud lang simbahan kay kana laging pag-ingon nga ang inyong idili disyuta idili sa langit naghimo-himo po siya nga siya acting nga usa ka leader nga pinili ni Kristo nga wala man siya labot sa pagpili ni Kristo. Ang ipila ni Kristo katong 12 ka tinun-an nya kita magsunod na lang tag unsay i-declare diya sa simbahan. Dili kay kita maghimo tag balaod nga ato-ato ra nga dili ipasubay sa simbahan. Mao bitaw na nga naka misinterpret sa ubang mga kaigsunan nato na mulag sa usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo nagtukod sila glain nga simbahan kay alang kanila gawas no sila paghimog balaod nga ila-ila ra. Matawag naman nagbutbuot nagsupak hinuna sa kabungtong sa Ginoo kay wala sila hatagan og inon talang otorisasyon, wala sila labot nga hatagan atong mga yabi nga bahin sa pagtugot. Ang gipilan nato si Pedro ra nga mga yabi nga aduna siya katungod paghimog balaod sa usa ka simbahan. Dili kay hasta kita mahimo putag balaod, hasta kamo mahimo pud mo balaod nga magtukod mo inyong simbahan. Unya gamiton niyo ning aduna mo katong sa pagdili o sa pagtugot nga ang gitugon ni Kristo kadto mga tao nga sakop ni San Pedro katong kauban niya mga 11 ka apostoles mga tinun-an. Sila man tong grupo nga pirmi ka istorya ni Hesus. Panlitan nag-istorya si Hesus ngadto kang Pedro adlaw nga Merkules o Huwebes. Siguro mga 2 pa ka adlaw, 3 ka adlaw. Usa na pud ni otro na pag istorya o hingabot og usa ka semana usa na pud ni istorya ang Ginoong Hesus nga sila nang tanan istoryahan. Nga murag gi-meeting niya nga ready na sa pagpanlakaw mabitaw nga kulang man ang 12 ka tawo mga tinun-an mga apostoles ni Kristo para palakon ngadto sa nagdayang mga lugar. Ni additional siya 72 nga gihimo gyapon niyang additional nga mga tinun-an nga disim lang gyapon ang iyang paghatag og instruction nga manlakaw sa lukop tibok kalibutan og iwali ang mga balita og mamunyag sila sa ngalan samahan sa anak ug sa santo ug ang mga balatian ilang ayuhon mga sakiton ilang tambalan ang nagkinahanglag-tabang ilang tabangan ang mga gihaw ilang paimnon ang gigutom ilang pakaunon ang hubo ilang sininaan ang mga nabilanggo ilang doaon kabay na sa ilang mga mulaton mission nga ihatag nga instruction sa atong Ginoong Kristo ngadto sa another additional nga gikan sa 12 nga po na 72 ka mga tao nga mga additional tinun-an. Wala nga dili ingon nga isumpay atong San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ug 19 niya isumpay ning kapitulo 18 bersikulo 18. Lahi na ning adlaw nga istorya si Jesus nga nagtapok na pud ang iyang mga tinun-an. Pero ang kini pag-ini Jesus nga
kining sa iyang pagdili og sa pagtugot nga ang inyong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit para ning instruction ngadto sa iyang mga tinuod nga nagatigom anang adlaw ng orasa og kamo og kita wa patay labot ani dili kita may istoryahan giatubang ni Jesus anang higayuna anang takna anang puntuha patay labot igon na ta magsunod unsay mando dia sa simbahan nya asam ta karon nga simbahan nagsunod mao na nga balaora nga tong sundon pero dili nga mubuhag ta sa usa ka simbahan kay nya ra bay nga basta mahimuwag dita sa usa ka simbahan nga ito sa tong Ginoo matawag na ta naghinsumpa kita siyang mga pamalaod siyang implementasyon sa mga si Pedro aduna may katungod sa paghimog balaod nya musupak ta nang usa ka simbahan nagipel sa Ginoo ngadto kang Pedro ngadto siya magtinun-an mao nang matawag og antikristo unya ang antikristo kaaway na ni Kristo mao na mga kaigsunan nga sabto na to mo ni giingon nga ingon si Jesus giunsam dai ninyo pag sabot ang balang kasulatan sa Lucas 10:26 si Jesus miingon unsay giingon sa kasulatan og giunsa ninyo kini pagsabot mo na bantayan na sa San Lucas kapitulo 10 bersikulo 26 mo na nga kung atong balikon saysay na po'y maglibog kami nga angkon-angkon sibang Katoliko tinukon ni Kristo atong hinumduman sa Henesis pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan Diyos Amhan sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 19 sa giumol sa Dios ang tanang mananap og kalanggaman gikan sa yuta gidala kini ngadto sa tao aron hinganlan og bisag unsay ingalan sa tao sa matag usa kanila mauna ang ngalan nini. Og sa pagtukod ni Kristo sa usa ka simbahan, si Pedro man ang gihatagan o gitugutan, gipialan sa pagdumala. Wala hinganli nga unsay pangalan sa simbahan apan mailhan pinagi sa mga timaan. So kana mga timaan mo nato atong tukion unsa man ang mga timaan. Mailhan nato nga mao day na ang usa ka simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mga timaan ra. Mailhan na nato. Bright biya tas mga timaan. Kita ganing tao gibuhat sa Ginoo natay mga timaan nga aron mailhan nga kita tao. Lahi tang pagkabuhat kaysa mga mananap. Unsay mga timaan nga tao kita magtindog. Nya natay duha kamot, natay duha ka mata, makasulti ta, makasabot ta. So timaan nga kita tao. Katong hayop na upat tiil na pwede ka tiil pero lahi po sila bisan silang dagway so nagkadiyag matimaan sampol sa mga kahoy di yung kakailag kahoy di ka makatimaan bisag bata makatimaan gani punuan sa mangga makailan mga bata punuan sa mangga namungag mangga punuan sa santol namungag santol punuan sa limonsito ambong nga limonsito. So naay mga timaan bisan ang mga kahoy mailhan nato pinagi siya mga bunga bisan siyang punuan. Ang simbahan bisag wa hatagi pangalan sa Ginoo sa dang gipir ngadto ni Pedro pero naay mga timaan. Kana daing pag-ilan nato sa itago kaning that three pillars of faith sa Catholic Church. Na ang sacred tradition usa na naga mga timaan nga kana nga simbahan tinukod sa Ginoo. Usa ra po ka simbahan di man kay daghan. Una nga, ang sacred tradition, biblically, mabasa ba na sa 2 Thessalonians, chapter 2, verse 15. Unya, ang sacred scriptures, mabasa sa na sa Biblia, 2 Timothy 3:16 hangtod 17. O ikatulo nga isip, the three pillars of faith in Catholic Church, ikatulo nga timaan, morning magisterium, nga mabasa na to sa 1 Timoteo 3:15. Nya atong makaigsunan ra ba supak ra ba ni bisag nasa Biblia mabasa nya magpakaron ingno pa nga dili mo tuo kung dili mabasa sa Biblia litra por litra nya kini kay mabasa sa Biblia litra por litra o atong basa ng 1 Timoteo 3:15 nga magtudlo kanato unsaon pagkinabuhing diha sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia
sa Dios nga buhi, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Di naman ni angay ito isumpa kay naamay mabasa sa Biblia litra por litra. So ang moto sa kamatuoran iya sa kamatuoran. Mao man ang gusto sa Ginoo nga ang Ginoo nahimo sa tao nga matinuohon sa kamatuoran. Kay gani nga ingon man ni sa Lucas Kapitulo 10 versikulo 16, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Og ang magsalikway kaninyo, magsalikway usab kanako. Og ang magsalikway kanako, nagsalikway usab sa nagsugo kanako. So, klaro naman kayo na nga, sabutabol naman yun na kayo. Kunyara ba, kung naay maistorya sa mga Katoliko, naay maistorya sa mga, labi na sa mga Katolik titipinder, nga dili mabasa sa Biblia, kaya atong makaigsunan gusto litra por litra mabasa tungod sa ilang kiniya nga sulapidi sula Skriptura Bible alone. Timan-an nato nga sa Juan 20:30, Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 20 versikulo 30 nag-ingon, daghang mga milagro nga nabuhat ni Jesus nga wala na may sulat sa Biblia. Ito sa kadaghan nga no need nang isulat pa, pero mga kayuhan makahatag og kayon sa tao. Sama sa Ebanghelyo ni San Juan sa Kapitulo 21, 25, nagpamatuod. Bisan ang kalibutan dili paigo nga kasudlan kung isulat ang tanan. So another na po nga supporting verse. Mo na nga daghang mga wa masulat sa Biblia nga atong gikinabuhi karon. Mo na nga atong tuhuan ang mga gitawag mga standard differences, kanang mga gitawag mga tinago nga mga misteryo nya ang uban gipadayag na. Una nga mamalandong lang tayo soon ang atong tumong mauman ang kaluwasan. Unya naman po nga sin of omission, dakong sala ang wala pagbuhat sa angay buhaton. Mga ako mismo tungkol kay na ako mga referensya nga angay na kong ibutag pinagi sa social media, pinagi na ining paghatag na ko karon og pakay message pinagi sa video, ako na pong i-share kay aron nga matuman ako ng di ko makasupak sa ganyan nga sin of omission. Dakong sala ang wala pagbuhat sa angay buhaton. Nya nasayod ko nga kinahanglan ding mabuhat nga kaya na kong buhaton og dili na kong buhaton, ako nakasala sa gitawag og sin omission, sin of omission sa wala pagbuhat sa angay buhaton. God bless. Mayong adlaw pag-usab. Happy Wednesday morning sa tanan. Thank you.